Ah! Ulang ba? Duha pa ka, pakang. Ah! Di. Isa na lang. Ah! Di. Jam na kita. Uma na loy. Aray ka! Asa ba ka, day? Diyan na kami at kadako kay si Muwaga kamatis na na! Naunsa nang hatos mayat karon. Bisan pag ikamatis ang ako, pero kay nakatira gyapon ko sa iya, di gyapon ko magmahay. Ang among gibuhat gyapon, murag ka ng kabayo nga nagpabugno nga nay baji sa tunga nga hando sa laki. Ha! Dago ka lagi. Pero matay bro, nasakitan dito sa mayat ba. Problema jud ko ani ron kung saon ako ni pagsulbad. Makita ba kato sa ako nga sipiat gitong pagkahitabuan, pero kiwa magkukuy laing magpagpilian yun nga. Kinahanglan gid nako siya may labtan. Gumikan kay ang una namong nahitabo, gibiyaan ko niya. Gumikan kay pisot ko. Moto napugos na lang ko bisan pagikamatis. What? Kalami ang lumon. Pero dili gini kinahanglan nga musangko lang sa handom. Adtoon ako sumaya sila, akong pamisitahan otro. E murag gimingaw na pugog lato-lato. Adtoon ako sila. Matang baga pa man gitong nguyot nga nag-ana-ana dito sa balanghuyan. What? Wala po ko kabalo nga bago pa man dito siyang gituli. Pero bintahan na lang nga na pamatud-an man nga natuli na gid siya. Pero matay gugmahan naman siguro jud ko ni miyot-an kalakiha kay bisan ingon ato siya nga napisot siya naningkamot maghapon siya nga magpatuli. Pumatang raglahi gining akong gibati kay sugot masad ko sa iya ha gyudayon pud. Dool ako ilamayat. What? Kani. Medyo hapon na ra ba? Mga alas 4 na ro hapon. Kinana may mga limo-limo ng lupad pero agtoon ko mis mayat kay human mo ko pang-snack. Ako otro ni pabotan. Kani din na siya mo reklamo kay medyo wala nang ikamatis. Di na kahit to hubag. Ayaw di ma. Ako na siyang hagaron nga manuroy mi. Ari ko. Di ako sa balay nilang mayat. Naa ba kay tawa ni ron? Murag nasakitan gito sa among gibuhat ato mga nangaging adlaw ba. Basig hantod karon nagluya pa. Pero sigurado man pud ko nga nag-enjoy gid puto siya, pero mas maayo gining ako ning subayon gid ako ni unsa gid tinud nga nahitabo kay murag gimingaw na pud ba kog lato-lato. Perting lang niya gid ni mayat. Ako ning duolon. Na ba kay tao ano sila ha? What? Ayo. Kay mayat. Kinsa mo ron? Si mute ni. Oy, gusto mo magibalik diri ah. Kaning ay lang kasuko dai kaning basig pwede ta mag-istorya outro dai. Kanang nalang ko istorya nimo gamay ba? What? Gamay ra? Magkuha na po kasi pag-atik-atik sa ako ah. Ah, dili man atik-atik kay tinuod man to akong istorya sa imo ha. Gumikan sa akong gugma sa imo, nagpugos ko magpatuli. Mo na nga tagayle ko higayon mag-istorya sa ta dire. Ay Oh, total. siguraduha lang. Di naman po ikaw may nag-enjoy. Pati man po ko nag-enjoy gamay. Pero dali na naog sa dire mag-istorya sa ta. Day kay mag-istorya sa ta day. Anal nalang po tuyo sa imo ha kaning pwede ba nga dito ta manuroy sa unahan kay mas maayo man ang bintras mag lakaw-lakaw ta mag-istorya sa ta kay kaning dili na to sa gulag butbut kaning pulos tinud anay na akong istorya sa imo kung gusto ka uban sa ako. Oh, sige ba kung tinud-anay man kanang imo. Unta na ta. Kaning hapon na gyud mayat. Murag padong na gyud pagsalo pang adlaw kaning katong nahitabo sa ato naaging adlaw. Gusto lang ako to klarohon nga mangayo jud ko sa imo dipinsa kay napugos na gyud ko pero at least napamatud-an ako sa imo ang akong pagkalalaki. Ingon ana ra man na kasimple kay kaming mga lalaki di gid mi mamutbot sa imo buhaton ginamo ang tanan. Kamu nga mga babae sama mo sa bulaklak og kami ang buyog. Ingon ana man ang kinabuhi pero murag maginahinay na tag-ulian ni mayat kay basig pangitao na ka sa imong ginikanan hapon na pud. Pero murag bugnaw kay panahon doon ba murag. Unsay plano na may sagingan dia? Oh, Kita. matang
Di na ginamugman imong Adi na din. Abi ni mo mayat. Nilabang ko duha ka bukid. Tulo ka sapa para lang makaabot sa inyo. Nya balibaran ako nimo. What? Atong klarohon ba? Unsa man? Kaya namay katong niagi dito man tos balanghoyan. Karon diri ta sa gingan. sagingan arang kakatol man dia mute. Ay una naman nakilayo man tag mga hotel. Diri sa ta sa kasa. Kasagingan. Dali na. A few moments later. Day, asa man ka day? Purti na mute, kupag pamatay na kayo mo ha. Wa ko kabantay rin nakatamak siguro kung iti sa manok. Na!